So na siya meaning murag imo kung padungdong Ginoo murag 3 times kunin mo sukit-sukit kay kabulo mo gid nga 3 times kana ako nga gi-deny. Humana ni siya na ni gi-deny. Kay kani nga time ako na si resurrect na si Jesus ani nga time. Okay. Peter was hurt because Jesus asked him the third time, "Do you love me?" He said, "Lord, you know all things, you know that I love you." Ikatulong instruction ni Jesus. Jesus said, "Feed my sheep." Mga bata pa, apilon to sila og pakaon. Ang mga dagko na, pakanon gyapon. Ang mga bag-o at imanon, i-take care ang mga dugay-dugay na, i-take care gyapon, take care of my sheep. So mo ni atong isigutan karon. Bahin aning paghigugma sa Ginoo. The first and the greatest commandments ingon pa diri sa Matthew chapter 22 verse 37. And he said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the great and the first commandments. And the second like it is, you shall love your neighbor as you love yourself." So ang first day ug ang greatest command pinakadako day ug pinakaunang sugo higugmaon nato ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing kalag ug hunahuna tibuok natong kusog. So sa mo ni siya timan nato mo ni siya una gid nga sugo. Pero ang sugo dili siya feelings ha. Wala siya mga this is the first and the greatest emotions or feelings. Kay pwede kaayo si David nga pwede kay ka nga wala ka gibatig love kay Lord. Pwede kay si Raven wa kayo kay gibatig love kay Lord. Atong isgutan diri ang pagigugma sa Dios. Ang pagigugma sa Dios dili emotions sa dili feelings, dili tong no, una pa kanako nakita gibatin ako pagigugma sa imo. Dili siya feelings nga kaugli mo lang feelings. Isa command. Whether you like it or not, you feel it or not, kailangan imo siyang sundon. Kailangan imo siyang alagaran, kailangan imo siyang higugmaon, kailangan imo siyang serbisyuhan with all your soul, with all your mind, with all your strength, with all your heart. Kung unsa may nasa imong kasing-kasing, dapat siya ang mangimbabaw. Ang imong kusog, gigamit nimo asa dapit imong gigamit. Kay mo man ni ang first, the great and the greatest commandments. Unsa man ang second? To love your neighbor as you love yourself. Kaya yun sa Bible ba nga, yun saan mo pagigugma ang Diyos, mo nakita nga, wa man ka mahigugma sa imong sigataw. Ang reflection day, ang manifestation day sa imong pagigugma sa Diyos, dapat gihigugma nimo imong isigataw, susama sa gingon sa Ginoo. Kung mo nako, nahigugma ka nako Peter, dapat imong atimanon ang akong karnero. Si Bari, ang iyang pagigugma sa Ginoo, iyang mapakita, pinagis iyang pagatiman sa inyo. Pakanon mo niya sa pagsangkap, sa word. Pakanon mo niya, or i-care mo niya, i-take care mo niya, nga dili mo matintal sa kalibutan. Apo na sa Rubimi. Sa Rubimi, ang pag-prove niya sa iyang gugma sa Ginoo, kay moingon magsilod nga, "Do you love me?" "Yes, Lord, I love you." Ngayon siya nga, sige, feed my sheep, feed my lambs. The first. So the word feed my lambs, papasagot nga bata pa. So kadugayan, muhantong naman na. Ingon na siya, take care of my sheep. Inani day ang gusto sa Ginoo may tabo. Kung tinuod nga nahigugma ka sa Ginoo, dapat na kay pag-ariglar, kanang pag-take care nimo, gina-take care nimo ayan ang spiritual. Gina-feed nimo sila sa word. Kung nahigugma ka sa Ginoo, David, unsa may kamatuoran ana, unsa may manifestation ana, dapat magatiman pud katong mga tawo kabasing mga kamero to nga lost sheep. Remember? Mga nga Bible nga kanang mianhi ko, imo si Jesus mianhi ko aron pagpangita niya itong mga nangawala. Kay gihigugma ko sila. Kung ikaw nahigugma sa Ginoo, mo na mang-invite kay mga lost sheep sila. Pero kung wa kay pagtagad sa ila, pasagdahanan mo sila, di ka mang-invite, para ma-impierno sila, wa ka nahigugma sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo, ginapangita, gibiyaan ba ng 99? He lives the 99. Anong gibiyaan ba ng 99? Tungod kay secure naman to sila. Naisa nga na-lost, naisa nga nahulog, nalaglag, napariwara ang kinabuhi, kinahanglan imo silang kaya nga ng John 10:16 ba? Doon na po kay mga karnero nga wala may usa sa konturil. Manduan ko sila. Kinahanglan may usa sila. Muna gusto sa Ginoo nga wala untay malaglag, wala bisag usa. Ang manifestation sa atong pagigugma sa Ginoo, grabe wala sila hindi pangayo ba? Ang ilang instruction dapat tag-ingon siya nga dapat tag-ingon napunta sila yung sugo no? Nganong katuron man gid ang iyang priority? Abalo mo ngano? Kay maura na nga part ang lungtad. Maura na part, maura na nga sugo ang importante kay para sa iya nga mo grow ka. Mo grow sa sila. Ang atong pagpakita sa tungkog mas Ginoo. Yes, nag-ingon nagto nga if you love me, John 14:15. If you love me, keep my commandments. Naon sa may command ni Lord? Sa kan Peter, kung imong tanawon ang ilang conversation, ang command ni Lord, take care of my sheep. Ang command ni Lord, feed my lambs. Pakana ang mga nati, ang mga bag-o pa, mga bata pa sa pangalagad. Hangtod mo hamtong sila, imo gyapon silang pakanon. Dili mo sila pasagdan nga mapariwara. Inana ang gugma nga gipangita sa Ginoo.
Murag wa na koy lain pag nakita diri dapat daghan pa kay untay mga sugo sa Ginoo diri. Pero specific din niya kinahanglan maatiman ang mga karnero. Amen. Na kamo kay dili mo magpabilin nga kuan lang kanang naki. Mugruman mo. Amen. Nya kamo na pud ang magpadayag sa inyong gugma sa Ginoo. Pangutan-on na pud ka Raven, do you love me? Unsa may tubag nimo? Yes, Lord. So unsa may tubag ni Jesus kay mo kag-yes? So the same ra gihapon. Munang pasahan ng baton ba kung naay nag-care sa imo dapat mag-care ka sa uban. Amen. Kung naay nag-feed sa imo ha, dapat i-feed pud nimo sila. Amen. Sa word of God because man shall not live by bread alone. Wala gyud kay mabasa diri nga laing nga pinaka-concern ni Jesus kanina conversation. Oh, Sa kadaghan kay sa dapat mingon na siya nga kung higugma ko nimo dapat mo kuan ka dapat na daghang ta kay instruction no pero specific gid kayo. Dili gusto ni Lord nga ang iyang mga karnero like may bari dili gusto ni Lord nga kamo nga pasagdan mo. Muna kamo bisa muna na kang bari kang robi may maning kamot na sila. Amen. Magatiman sa inyo. Amen. Right. Diya kamo ra gud perminti atimanon. Maabdan mo dukat toy kamo ra gud gyapon dili mang-invite na pud mo. Kay lost man to sila kay nanglan maka may usa sila sa tuil kay di man Amen. gusto Ginoo nga naay mawala. Bisan gani kung isa iya man tong pangitaon. Amen ba? Amen. Naana mo ikuan karon naana mo highlights. Amen. Kabalo ba mo? Ang sugo gihapon sa Ginoo sa pamilya, love gihapon. Mabasa na ko na sa Deuteronomy chapter 6 verse 5 to 7. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Verse 6. These commandments that I give you today are to be on your heart. Sa kitong sugo? Love the Lord your God with all your soul, heart, and strength. Unya kani nga sugo dapat mangimbabaw daw ni sa kasing-kasing ni John Winsil. Amen. Kasing-kasing ni Rain. Nilag ni Lovejoy. Unsay dapat mangimbabaw? To love God above all. Verse 6, these commandments that I give you today are to be on your heart. Impress them on your children. Ang gisugo niyo ginikanan. Kabalo mo sa sugo gyapon sa Ginoo sa mga ginikanan. Tudloan ang mga anak mahigugma Ginoo. Kaya kung mudako ng mga bata nga makabalo na sila sa paghigugma sa Dios, musunod na sila sa sugo sa Dios. Amen. If you love me, keep my commandments. Unsa din ang command? Ang first and greatest commandment, love the Lord your God. Ang second, love your neighbor as you love yourselves. Now, kung nahigugma ka sa imong silingan, dili ni mga tawhano na kanang maguyab no, dili na. Kanang divine, kana bang ato agape love. Nga, kung nahigugma ka sa imong isigataw, sa imong silingan, sugot balik kag maimperno sila. Mo ninyo timan-an. Bakakon mong dagko, kung mayingon mahigugma sa Ginoo, unya imong mag-winning souls sa aming disciples. Kabalo ba kapag ingon sa Ginoo, take care? Kabalo ba kapag ingon sa Ginoo nga, feed my sheep is a discipleship. Kaya diha sa pag-feed sa sheep, diha sila ma-develop. Diha sa pag-feed sa lambs, diha sila ma-develop. It is all about developing. It's all about spiritual growth. Mao na nga tungod sa among pagpakita, ang atong pagpakita tungod sa Dios. So, Russell group ka. Naman ta kayo kasunod sa balay daghan. Naman ta kay labuno, naman ta kay lakaw pero kasi group ka tungod kay imong gipakita ang imong pagyugma sa Dios. Kay ngono nga kung naigugma ko mo kanako, pakan ako mga karnero. Dapat simple siya, ugyano ra siya, mubo ra siya. Pero ang gusto ko lang nga dili mo matinulo. 1 Corinthians 16:22. Tinunglo ang wala mahigugma sa Ginoo. Unsa daw? Tinunglo ang wala nahigugma sa Ginoo. Imagine ka ana, gitunglo ka kay wa ka nahigugma sa Ginoo. So unsa gud ang priority sa Ginoo karon? When we talk about love for God, unsa ang pinaka-priority niya? Alagaan ang mga tao. Tao man ang karnero. Okay, sambingay man dinhi. Pero ambot pa sabot ani, mga karnero daw sa Ginoo means tao. Mga tao nga iyahang mga follower. Alagaan. mo graduate si sa college, unya maabot siya sa iyang tanan nga mga panganloy, pangarap sa kinabuhi, pero kung wala siya nag-atiman sa mga souls, it is nothing. Kaya dili nimo ma-prove ang imong love kay Lord. Wala man sa nga nga, uy, love ako nimo simba kada Domingo. Wala na siya. Na mas napay priority anak niya. Nga anangan gyud magamit ka. Nga imo dapat imong atimanon sila. Kani nga verse ba kung kani nga conversation ba kung mahimo ning ma-realize gini nato maayo. Dili kita masugot nga dili ta mo grow. Kay love man nato si Lord. Okay, si David, love nimo si Lord. Love nimo si Lord. Amen. So unsa nimo pag-prove? Dili man nimo ma-disciple kung wa pa nimo na win. So mag-win ka. Unsay buhaton kung mag-win? I-pray, unsa pa? Part sa winning, mag-pray, mag-fasting, unsa pa? Ikaw mag-invite. Okay. So dapat you build relationship. Show kindness. Be a good friend. Kung malita kay ka, dili mo sila makuadaan. Kailangan kanang kung naa bitaw ka ganahan sila.
Oh, kay kung sugaw kay ka kanang mga isda ka unya mga isda, pag abot nimo nang dagan ng mga isda, nang malayo na. So gusto ko lang nga nining simple kay nga atong gisran karon. Hinaot pa nga dili mo masugot nga kamura. Kay bakakon kay mo nga mayon magigugma o mayon ka sige lang malag ko gugma sa Ginoo, tinunglo ka. Nya pag tinunglo ka bulo ka padulong. Impyerno. Ang mga tinunglo. Di ba nag-ingon sa Mateo, di ba pastor pa nga, di ba nag ang mga tinunglo diri sa kung wala. Kinsa man to mga tinunglo? Kanding. Mga kanding. Apan ang mga kaniro diri sa akong tuo. Dito sa langit. Grabe Amen. na kayo. Abi, ang tinunglo total, nya kung ko na kaon mi man. Abi dili na tinunglo nga ko anak kanang napektado imong finances. Ang tinunglo sa Biblia katong padulungay ka sa impyerno. Yes, right. Amen. Mao na nga ang wala daw mahigugma sa Ginoo, tinunglo. Ningon ko man higugma ko sa Ginoo kay sige mo simba. Mayon na si Lord be pagpunod be pagatiman big mga kalag be, mga tao be. Diyan na dayon makonsensya ka madugay kung di ka masira kag eskwelaha di ka mag-invite. Amen. Ang biting subject. Mag-work out din. Di man dili man ni siya panang lumba. Pero at Amen. nakita ni Lord ang Hinay-hinay. motive sa imong kasi. Yes. Nga Lord nakasabot kay ko atong gisaysay atong party Lord. Mo dito ang imong mensahe Lord. O, sugod karon Lord. Magpagamit na ko nimo Lord. Amen. Kaya bisag maangkon pa nimo ang imong kasikatan, katanyagan, bahay, lupa, sasakyan, at buong mundo. Pero kung wala kita si Kristo sa imong kinabuhi, Zero kaya wala balance. mo laing mayong relasyon. To have a good relationship with God is to believe and to obey the Lord your God. Zero balance. Amen?